Sino na? Be, Sino na? ako ini. Puti, Ako puti, ini. ay, puti, ay. Puti kaayo. Puti kaayo. Nasa langit na ba ako? Ay, wala ka pa sa langit. Padulong pa lang kita. Amo ba? Hindi ka magkadbalaka. Dalon ta ka sa langit. Bungot sa iring. Ah, lali lang. Kumpare ko mo nung pare? Wala. Wala na si pare mo. Dali lang bro, lalaki. Ay, Hindi kayo na ako maklaro ang itsura. No? hindi na pagklaruha ang itsura. Hirama. Hirama. Dali lang. Bulilyaso. Tama ning una ko mahambal, Papa J. Boy Nunoy, sa akong sitwasyon subong. Di ko man tani gustuhon, Papa J. Boy Nunoy, nga makasakit sa tagipusoon sa ibang mga babae, especially subong. A Women's Month celebration. Pero paano ni Papa J. Boy Nunoy? Kay nahulog ako sa isa katinuga nga wala ako nagkagusto. Nala. Ay, nag-live ta sa Papa J. Boy Nunoy Facebook page, mga kabrigada. Live man ta sa Brigada News FM Coronadal. Itago na lang ko sa pangalan, Papa J. Boy Nunoy, nga Berto. Bertong Bahal. Ang tama ang tawag nila sa akon diri sa mong lugar. Di man matago, Papa J. Boy Nunoy, mahilig ko mag-siya tagay, siya tagay. But sa ganun, mahiligon sa bahal-bahal ni Papa J. Yeah. Oo. Abali, Di pagituba Bertong nga bahal. Oo, perte ka upload. Perte ka upload, perte ka namin ton pero perte ka tig ibon ah. Oo. Ang bahal, Brad? Ang bahal. Abi man ako kuha na smooth lang agi ana, di di? Perte ka smooth kung presko eh. Pero kung daw para sa bahalina, Kasimana bala Papa na. J nga kung pila ka tuig nga lubong-lubong mo kagi mo nga tago-tago. Ah, mo man kadugay ang imo nga pagbun-a. Hindi nagi ko maliwat. Wala din ako mausap. Pagkasiling ka, daw ginkuan ka lang. Daw ginlo. Daw ginkuan ka lang. Why mo nagyan pero daw ginkuan ka lang. Daw inagyan ka la ba't tiba? Kaway-kaway, mga nagka-relate na ba? Ala, may kabulilyaso. Good morning kay Ronaling Saligumba Paviana. Sending love. Ari, ay, ha? Oo, Papa J. Ano ka ba? Sige, Brad. Sending love, hug and kisses. Oo, Papa J. Boy Nunoy. Nagkagusto sa kuha. Ang isa katinuga nga ako walay gusto. Bangod sa gitawag og age gap, nga dili siguro kami bagay. Ambot ba, Papa J. Boy Nunoy, kamo na lang ang maghatag og advice sa kuha para inyong maintindihan. Amo ni ang mga natabo. Ay, tagay, Brad. Madamay kagaina pa kadira nga. Bago pa kaya na itong tuba, ha? Amo gani, Brad. Oo. Hindi ka magkabalaka. Di na ako kaya, Brad. Ganina ba? Sige na pala. Di na makakuwantaan ni Brad. Butsi mo, pre, ah. Kaya na kaya kung tutunlan mo. Ligay ka pa nga daan naghamban ng baldaw, nabudlayan ikaw magbuwan. Bumbahi pala kakainom ka to ba? Siyaro. Buhay Magkasiling na ka. itong, mo to, Brad, kay, hambal mo to ni Manong gay na nga ang bulong kuno kung para kung di para di ka mabudlayan. Tuba lang kuno. Tuba eh. Tested and proven na ya, pre. Tama kina, Brad. Amo na, kung Tama, kaysa gina. magkasiling ka. Abi mo kung naano ka lang, gali ato na siya. Tama kina, Brad. Mana kinahambal nila nga. Smooth lang kayo kung magawas, Brad. Correct. Mura nagkwitis ba? Brad, di na ako igwantan ni Brad. Eh, tama na ka. Gay na, murag pamatsyag na ko, Brad. Murag nabusog na ko lang tuba, Brad ba? Sige lang bala, Brad. Kita mo, hambal sang mayo nga doktor sa aton. Ang pag-inom kong kaysa sang tuba, good for the heart ina. Tama kina, Kag may Brad. maayo nga mga benepisyo ina. Tama kina, Oo. magkapastrong pa na sa itong immune Correct. system. Oo, kag magkapatanggal na sa sang ginatawag nga bari-bari. Oo, Palay-palay. Kag madamo nga iban pa. Mao ba, Brad? Ay, sige, inuman na lang na to nagmayo ning tuba, Brad. Kaya para, nami kayo ba? Kondisyon na tong lawas ba? Ay, siyempre kay organic man eh. Don't panic. It's organic. Noon mo, Brad, ha? Basta siguraduhan yung okay akong pamatya gani, ha? Ay, siyempre, Brad. Mag-okay kinaya. Hindi ka pala magkabalaka. Tayo lang, Brad. Kita mo ng babae dito ka padulong, Brad. Uy, Di na na. si Kwan man na, Ano Brad. ba, oh? Kanang babaeng Kwan? Kanang iyang lakat atras? Ano ka, atras man ang lakat na ng babae, Brad? Siguro ba si nagkakambya sa sang Kwan, pre? Nagkakambya na siya siguro sang reverse. Ay, nagka-reverse ka ron na iya. Kuyawa pa no. Ah. Kuyaw, pre, oh, atras ang iyang lakat. Uy! Labar ba kayo buhok? Udlay naman na, pre, tapos si atras, side step naman iyang lakat ba? Kasi nasubra pa na sa tuwa, brother. Si Lolita man din, na. Uy, si Lolita carbon copy. Oo, kuyawa, pre. Katong biyuda ba? Uy, Uy, si Lolit na. si Lolita na tong biyuda. Tud ka? Ora ba na nakagusto sa Pero- atong amigo, brad, si Berto? Pero duda, kuya, pre. Do, hindi na yan si Lolit, pre. Abi ang antso, suksukan, tsuwas, kabala. Suksuka be, suksuka be. Ay, oo, no. Grabe, grabe pa, aya, pre. Yun ang ginalanta, tulog-tulog. Oo. Si Lolit, pre. Muna rin ginahulat mo. Si Lolita. Ah, grabe mga paaya, pre. Grabe paaya, pre. Oh. Grabe kayong paa, brad. Grabe paaya, pre ba? Street, street. Imakon mo, pre, ang kadakuon sang paa niya, halin sa legs, pagkadto sa tuhod, ha? Hindi ba pwede, pre, nga nagaparamanog lang ng tiil niya? Andamay ka, brad. Pero kung ako lagi, ana, brad, dugay ko na nagipanlongyagan, brad, pero Kagun ako lang, pre. walay gusto sa ko, ah. Kung ay na kuya sabit, pre, kag hindi kuya palangga, asawa ko, pre. Idiskartehan ko na yan si Lolita, bisan pa may edad-edad pa, pero... Tama gina, Brad. May edad-edad pa na yan, pero may duga pa. Sino pang agi, ana? Ay, sus, pre. Pero, brad, Makasiling ka siguro na, pre. Gaagaw ang parat-parat kag pait-pait. Parat-parat, pait-pait. Pero, brad, nag-reveal na sa ko si Lolita, brad. Kabalo ka nung ambal niya. No. Dugay na siyang may gusto sa itong ambigong si Berto. Uy, Ah, Brad, ti Bert. di na ninyo ko pagsalihon din na, Brad. Sige na pala, Bert. Ikaw, abi ko kung pagsalihon din na, Brad. Ikaw bala kong gisa, Bert. Pakipot-kipot ka pa. Kabalo ka nga daan, ikaw na lang laon-laon sa aton. Tama ka na, Brad. Si Pare Kadjo, may asawa na. Tama. Si Pre Pedro, gopito, may ara naman. Tama ka na. Oo, kagatong naga-birthday sa buong Bukalbs gyapon si Mark During, may ara gyapon. Tama ka na, Brad. Ikaw na lang yun ang walay uyab. Correct. Ako pa nimo, Brad. Ikaw na lang ang wala ka tusmaw sa turugban. Ako pa nimo, Brad. Sabayan ta ka. Diskartehan na to na si Lolita. Oo. Ako'y bahala sa diskarte. Kami bahala. Sige na. Baliyog lang, Brad. Ay, hindi na ko ninyo pagsalihan, Sige na Brad. pala. Kaya kita Uy, imo na ni siya to, ah. Shot na. Shot na kay mamista ta. Pre, basi baka may kwan pa to, may pulutan pa ta to nga mani. Oo. Tama-tama, gini pre sa tuba ta, pre ba? Di kaya maglain na tong Ay, tiyan na, Brad. hindi kaya magambal nga mo sina. Kaya kung magambal ka nga mo sina, maglain gid eh. Aba, ba, Brad, dali lang, Brad. Kaya Brad na iniawas, Brad. Dali lang, Excuse, Brad, excuse. Sige, sige pare. Sige pare. Muning kinahambal pare nga, way ka pa kapungko. Nag-shoot na. Brad, nabog na ako, Brad. Damo mi ko itong nainom, Brad. Gamay. Gamay. Mahida lang sa ako dari, Brad. Sige, sige. Dira, plaster na, Brad. Oh, Brad, mahida sa ako dari. Dahil naubog lagi ko, Brad. Ako, pre, kung maubog. Maubog lang ikaw sa limyo. Pero itong kilala ta, pre, ha? Brad, Kung makainom to, ya. Mahubog man. Gapangubog siya, pre. anong maubog, Brad? Anong maubog? Ha? Di ba kung kita makainom ta, Oh, maubog. mahubog ta. Oh. Itong kilala ta, kung magkainom gani ta, Oh, nung kilala ta. gapangubog siya. Ubog gali. Ubog Hubog gani siya. Gapangubog siya short. Butang eh. Butang eh. Butang. Di na itong kumpare na itong isa. Ay, di na doon siya. Ayaw kabala ka, madam. Kaya ang among, itong amigo na mga gusto ni mo, si Berto. Oo, oo. Hubog na kaayo. Tuod ka? Pero, basi bala kung gapahubog-hubog lang. Kagkabalo nga daan ako, hindi niya gid ako to gusto. Ayaw kabala ka. Basta the price is right. Ako na'y bahala, Ay. na. Pila man ni mga tayo sa ko, kay ako na'y bahala, pakamangon ta ka niya. Tagaan ta ka siyang, tagaan ta ka siyang 500 eh. Ma-offer pagig ko siyang, Grabe, 500 eh. Ako nag-import na sa 500. Didiin ka pa na siyang 500. Tungaki man. Pili ka. 500 o ikaw na sa Ah, akon. 500 sa 500. Oh, di manggali. Di ka bang kabalaka? Basta, kana, Ako mag-supply sa inyo sang tuba. Kana. Libre na. Tama ang gusto ko. Yan ang gusto ko. Di? Oh. Pwede ko na to makakuan. Dali lang. Pwede ko na to makamang si Berto. Dali lang, kay lingningon ko anay kung nakatulog na siya. Dali lang. Hinay-hinaya lang. Oh. Dali lang kay samtang naga pangita mo siya, pangitaan ko anay nga ako nga lana di. Dali lang. Dali lang kay murag na to. Tama, natulog na gyud. Sudla na dito, madam. Tulog na. Tulog na. Ay, Sudla na. di. Tulog. Amo na si Berto ha, kanang isa ka ng laba og buhok ha, basi kung ma, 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 sus, pastilan. Di, Pastilan. di ba, si bala kung malugi ako sini sa 500 ko. Hindi ka malugi kay tulog na na si Berto. Di, kung tulog siya, magtindog man na ayan. At depende na kung kabalo magpatindog At sige, sige, sa kuan. ako na bahala. Sige na. Oo, kay bago ko magsulod, patindog ko anay ang trangka. Sige na. Ano yung 500 be? Di, 300 lang anay. Ah, grabe naman eh, oy. 300 lang anay kay ipatad ko pa sa swertres ang 200. Basta niya pagkatapos ha. Oo, ah. Sino na? Be, Sino na? ako ini. Puti, Ako puti, ini. ay, puti, ay. Puti kaayo. Puti kaayo. Nasa langit ba ako? Ay, wala ka pa sa langit. Padulong pa lang kita. Amo ba? Hindi ka magkadbalaka. Dalon ta ka sa langit. Bungot sa iring. Lali lang. Kumpare ko mo lang, pare. Wala, wala na si pare mo. Alam mo ba lalaki? Ay, Hindi kayo na ako maklaro ang itsura. No? hindi na pagklaruha ang itsura. Hirama. Hirama. Dali lang. Gamitis ang imong index finger. Ano ni Tamark? Index... Kaya na. Kaya ko Kaya na. Halin sa tambak. Pakadto sa hinliliit mo. Kayang-kaya ko na. Dali lang. Magkasiling ako. Daw nagatutpik lang. Walay bukog. Dali lang. Anong yuyatan mo ni mo na? Dala di ang imo ba? Oh? Grabe nga kamot imo ba? Dali lang. Anong yuyatan mo ni mo na? Ari kamot na da. Apit mo din na masukol. Ano? Sukol na. Ano ni kamot kun loy ah? Ano? Ambal ko no nila kung hubog. Hindi na magtindog. Ari mo. Dali lang. Ari mo kay... Anong ginobra mo? Ari mo kay masimasihon ko ikaw. Anong ginobra mo niya? Sansa ko na ini. Anong ginobra? Imagine na. Imagine na lang ako, Bert, nga daw ako si Asunta. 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 Asunta Pacquiao. Dali lang. Anong ginaimo ni mo? Kilala ba ta ka? Dali lang. Kilala mo ako. Hindi kayo na ako maklaro yung itsura kay dulom kayo. Ako. Ako ang imong konsensya mo gani nga hindi na ako Bungod sa iring. pagtanaw. Ano nang ginahimo Ari mo? na. Ano nang ginahimo nimo? Sakyan ko na. Uy, Sakyan kayo ko mo na. kanina, Lila. Sakyan ko na. Tsansa ko na ini nagtindog na. Nagtindog na. Ay, ay, ayaw, ayaw. Ay, buhay na, buhay na. Ay, Tando, tando din bukid. Tando, tando din bukid. Lagi na. Tama na. Tama na. Eh, di ba mo nang gusto mo dalon ta ka sa langit? Tama na. Kung manaog ka, hindi ka magkabala ka, dalon ta ka kung sa langit. Kung manaog ka, diretso ka sa impyerno. Butagi. Butagi. Pili ka, diin ka magkadto. Sa langit o impyerno? Palangit ko, palangit. Very good, very good. Palangit. Very good. Palangit. Oh, Oh, para, sige, para. padayon. Padayon. Para. Padayon. Hindi ka magpara kay hindi ni mag-ubos. Hindi ni maubos, hindi ka magkabalaka. Sakita eh. May tupad ko? Wala'y suot. Wala mo na'y suot. Dali lang. Bugtaw ka na ba? Lolita. Hindi ka makibot. Ako ini. Ako ini. Ano? Nga wala kay suot. Siyempre. Paano hindi ka mag-aawa isang suot kay maginot? Nga nga. Wala ka man suot. Wala ko suot. Ano gimo? Pare. Botsing ganon. Pa, di na mga pare ko. Dali lang. Kuhain ang mga pare mo. Dali lang. Kuhain ang mga pare mo. Dali lang. Hipos. Kiputan ng baba mo. Nga, nakatali ang akong tilog kamot. Kiputan ng baba. Kiputan ng baba mo. Kunin, gumagahod ka karon ngiton ta ka sa nga ripahol nga basa-basa. Dali lang. Ano, ano nakatali ang akong tilog kamot? Nga man. Ay, sa kadugay ko na gid nga handom kag dumot sa imo, Bert. Naangkon ko na gid man ikaw. Buhi ako, buhi ako. Lolita, dilita ka gusto. Matuod yun man gali ang hambal nila sa imo. Matuod yun man gali ang ilang ginakuno-kuno sa imo. Nga mayara ikaw sang kwan. Anong kwan? Mayara ikaw sang banakon nga duwa ang ulo. Hindi kaon mo nga akong banakon. In fairness. Buhi ko. In fairness. Buhi ko. First time ko. Buhi ko, buhi ko. First time ko. First time ko nga makakaon sang banakon nga duwang ulo. Dali lang, nitindog sa liwat. Gusto niya mo patong. Dali na. Lolita, tama Hindi ka na. magkabalaka. Tama na, Lolita. Tama Hindi ka na. magkabalaka. Sige, Tama na. subukan mo. Tama na. Subukan mo. Sige, magsinggit ka. Gipakaon niya. Gipakaon niya nga ripahol. Dali lang. Sige. Oh. Ino-no ko ni karon. Tama na, tama na. Ino-no ko ni karon. Sige ha. Tama na, tama na. Hindi ka magkabalaka. Dali na, dali na. Kung ano ang ginahungit sa imo, Oo, dali na. timuan na lang ina. Butang. Hindi ka magkabalaka kay nasausaw ko na eh, nasa patis. Tingala ko na lima. Tama na. Ala na, tama na. Tagay ko advice, Berto. Patay ka, bata ka. Ano lang abigay mo na lagi nga di ka dapat Ayaw lagi pa magpahubog-hubog. hubog-hubog. Oo. Kapin pa mga nga nga sitwasyon may makagusto sa imo tapos hubog-hubog ka pusa. Correct. Grabing kadlaw ni Rosalyn Saligumba. Uy! Si Arleon Poblever Perida. Leski Parero Gomata. Grabing kadlaw nila, Brad. Oo, grabing kadlaw nila. Amo ganining laygay taman sa Migo tanga si Lagay mo, Brad, oh. Nonoy, Migo Noy Noy Noy. Armonio kag si Migo Kadyo. Hindi gi ka mo magpahubog-hubog. Kag kay Boss Edwin dira. Hindi gid magpahubog-hubog. Edwin hindi gi ka mo magpahubog-hubog. Kay ikaw mahubog. Makahubog gi ka mo. Mahubogan eh, patay ginang banakon Patay. niya. Oh. Impas gid. Oo. Oo. Sige, Brad, tagalan nato diretso ng advice, Brad. Kay gamay naman na itong oras. Sige. Ay, siguro Anong malaygay mayon eh? naton sinisa iya Papa J. Pakasal na daw ni Brad, Oo. pandamay na, no? Ti, Patay na, budlay Brad. magalito Papa J. Kay, Biyuda man na ito si Madam Lolita. Tapos- Niya may 12 ka mga kabataan. Abaw! Oh, dosi. Siya lang ko nakahambal si Madam Lolita nga daw nagapanutpik na lang siya. Ay, kaya kay dosi na. 12 daw yung mga kabataan ang balya dire, Papa J. Kung kamo lang ang pamangkuton, dapat ba nga ipakasal gid mi? Ah, di nang hustisya sini, Papa J. Eh, padayon na lang na. Malay mo, dosi subong. Malay mo, makalima ka mo. 17 na. Oh. Padayon mo lang Lapit na biyang barangay election. Barangay election, na tiba-tiba ka na, bawi ka every election. Oh, siguro para sa akon kay siyempre, Ano mayo na, Brad? oo, siguro para sa akon wala namang kamusabit sa kay oh, malay mo testingin lang anay kaya ang pagigugma kung wala ka gugma kay Madam Lolita. Oh, ka ngay sinasang ama makol nga nagatubo na lang. Aha, aha. Oh, amo na ang testingan mo anay Sa bago bagay. ikaw maghambal nga kwan. Total isa pa man lang galito ka agi. O pasugunsunan mo malay mo kung maliso ang imong kwan, maliso ang imong paminsar sa una hindi hindi ka basta sunod ikaw nang mangita. Eh, tsansa mo na ina. Gamitan mo kunog helicopter. Di, helicopter, way pang eroplano ha. Helicopter pa lang ang gamit. Ala, my God. Ay, nako. Basi ko rog naka-drive max ito madam. Pag-drive max po. Malaygay ko sa iya, Papa J. Ipadayon na, nay. Total ka isa pa man lang to. Wala man kamusabit sa isa kag isa. Matubo lang ina. Tama, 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 tama. Ang bala lang si Lolita, palangga lang bala ko gamay kay ako na bahala magpadako. Malilyaso na. Pero kung ako kay Berto, Bert, tama to, testingan na nimo kung mag-spark ba ang inyong relationship. Kay isa pa lang ganito. Oo, malay mo di ay. Mabot ang panahon, kumbaga, ma-feel nimo nga, oy, tama, dahil love naman di ni. Okay, si Lolita, grabe yung pagpalangga niya sa imo. Imagine, no, gikamang kanila, Correct. diba? Oo. Pag-isipon mo pa di ang paa ko ni Madam Lolita daw porselana. Hindi kasi na. Oh, so, testingan lang, malay mo. Pero kung maabot gid sa point nga di gid mag-spark ang inyong relationship, it means dili gid mo pwede. Oh, malay nimo di ay. Mag nagkadugay, oh, makita nimo nga ay amo galing ning love.